Una sa tanan, may buntag ka na itong tanan, no? Atong hinumduman ang atong ebanghelyo upat ra kini ka bersikulo, pero kung sensitibo ta diha sa pulong sa Ginoo ug atong kasing-kasing mapaubsanon, bugat kini kung atong ipalawom, no? Kung willing ug obedience atong kasing-kasing diha sa tag-adlaw, labi na sa pagsunod nato diha sa atong makagahom nga Dios, no? Atong hinumduman sa tinahuanon pa ni alaot word is gitunglo ang siyudad, lugar, dapit kanang Kurasin or Betsaida, kay naay mga milagro nga nahimo dito sa ilang mga lugar, pero wala nila ipakita mga igsuon mga mismo ang atong Ginoong Kristo miingong kanila nga kung ang ilang mga milagro pa dito mga lugara, kung ila pang nakita nga ang mga tao ditong lugara dapat unta nga maghinulsol or maglingkod kuno, kailan ka maglingkod og sulop og sako tapos magbulibod og abo. Wins nga maglingkod, mamalandong ka. Sako means pinakaubos ng sako, musod ka sa sako. Sa tinawhanon pa na ang sako atong sudlan sa bugas, diyan ato isulang atong pagkaon, sulang sa pagkaon, or mga use clothing. Ang pait pag yun, kung isud ato sa sako, kanang basura, pukguon din ta, ilabay ta, ihulagway ta nga, musud ta sa sako ang atong kagulingon samas basura ug magbulibod abo nganong dili pamangyud perfume, Lord, or pahumot nga abo kadumdum ng abo, kay nganong kato mga tao nga naggamit og kahoy bitaw nang magsudnod og magdungag, ini kaagaw sa kahoy mo na mahimong abo nga makadumdum nga pinakaubos ang gigamit sa Ginoo. Mausab na paggamit sa atong Dios sa pagpakatao sa iyang anak ni Jesucristo, sa iyang pagpakatao ni sa kalibutan. Wala sa dito sa mansyon o dito sa pasungan. Unsa ka ang ilustrasyon gigamit sa Ginoo nga diya wala tay mahimo kung wala ang Ginoo. Diya sa matag adlaw kinahanglan kita Ginoo, no? Magigson atong ebanghelyo nini nga kabuntagon nagisud kini sa duha ka lugar, lungsod, syudad, Kurasin ug Betsaida. Kini mga lugara wala mo dawat or mutuo sa mga tinunan o mga disipulo. Mao nang gikasilagan sila sa atong Ginoong Jesucristo. Kung kay wala mutuo sa mensahe sa mga apostolis or mga disipulo. Sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa Tiro ug sa Sidon kay lugar, kay anang lugar o lungsod. Atong hinumduman mga igsoon, naay mga syudad, lugar o bisan unsa o imong pasidaan o pahimangno nila, ibaliwala lang nila, no? Dili sila gusto sa kabag-uhan, magpabilin sila sa ilang naandang gawi o pagkinabuhi. Magpabilin sila sa pagkinabuhi nga sukwahi sa plano o pamaagi sa Dios, mga igsoon. Diya sa bersikulo 15 sa atong ebanghelyo, no? O mausab ang iyang giingon sa lugar o siyudad sa Capernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit. Unsa ang tubag?
sa atong Giniso Kristo. Apan ibanlod ka hinuon dito sa impierno miingon ang atong Giniso Kristo. Sa katapusan, mga igsoon, unsa man ang minsay ni ining kabuntagon bahin sa atong ebanghelyo ni kabuntagon. Bantayunon kayo no diya sa matag adlaw. Dili nato usikan ang grasya diha sa atong makagahom nga Dios sa matag adlaw nga gihatag. Ang atong kasing-kasing bantayon atong kasing-kasing naon ta diya sa pagpamalandong sa kaayo sa Ginoo. Manginaot ko nga diha sa adlaw-adlaw sa atong puyan ang mahinulsulon nga kasing-kasing ni sa English mo ni repentant heart diya sa matag adlaw no. Aron atong mabuhat ang ipabuhat sa Dios dinhi kanato pinaagi diha sa atong mapabsanon nga singkasing. Atong balikan ang atong salmo no, atong salmo responsoryo ni kabuntagon no. Nga nag-ingon, tortuloy ako Ginoo sa dalan nga walay katapusan. Sa bersikulo 16 sa atong ebanghelyo nag-ingon pagyud mga igsoon nga ang mamati kaninyo mamati kanako ug ang nagsalikway kaninyo nagsalikway kanako ang wala mo dawat kanako nagsalikway sa nagpadala kanako. Sa mo ginang balik-balik nga dili ginato masiparit ang iyang pulong ug ang atong Ginoong Kristo nga ang iyang pulong ug si Kristo ora mo nang ingon dia sa Juan 1:14 nga ang pulong nahimong tao umipuyo bang kanato nakita nato iyang grasya ug kamutan nga puno siya sa grasya sa kamuturan iyang amahan na diya sa matag adlaw diya sa atong mapadayunon nga mapagpangalagan naunta ta diya sa mapabsano kasi labi na gyud sa atong pagsubmit sa atong obedience diya sa Ginoo ma-clergy man ta or mga ministers or mga manimbahay o mga Sunday growers naunta ta diha sa obedience labi na sa atong pagsubmita sa atong leader. Muna akong balik-balik yun akong giingon dili kita makasubmitar diha sa atong kung wala ta ang mapabsanon kasing-kasing og na ang pasensya diya sa paglawig. Muna ang yabi paunsa kita maka-ubi sa Ginoo makasubmitar sa iyang gidiligan sa authority. Ang yabi mao ang mapabsanon kasing-kasing dili mapagarbuhon kasing-kasing kay ang nagsalikway kaninyo nagsalikway kanako ingon si Ginoong Kristo sa katapusan sa last part ang nagsalikway kaniya sama ra nga gisalikway sa ang amahan nagpadala kaniya nga atong pamalandungan diya sa matag adlaw dili man ta perpekto nga tao makabuhi man tag mga pulo nga dili makapahimot sa Dios dapat makapabala Lord pasaylo ako Lord napatay mga tao nga masiluan nato pasaylo ako ana ra gid na aron ang pangapanalangin duol ka nato sa atong matag pamilya. Amen ba ta mga igsoon? Palihog manindog